What's up? Kumusta mga higala? Tinintro karon kay ang inyo DJ B-Boy Bugoy. Kay nara sa Kuloyo, grasya. Padung tangan ni karon sa kuan, say tawagan niya sa Look. Mag-coastal clean up me. Then ang giingon ni samo maestro kay i-assist daw na mo mga girls. Uy! Ulit ang 20, noy! Yes. Hello, what's up mga guys? This is B-Boy Bugoy again. Another video na sad nga mulingaw ug makapapaso ug makawagtang sa kasakit sa tagsa nyo ka mga bugo. So karon mga guys no kay against the light gyud ta. Ya digi pa klaro atong nawong. So karon guys kay mag coastal clean up kuno mi among lipyohon ang hugaw sa Katilingban. Oh my god. Mga inani nga naong hugaw ni sa Katilingban mga higala. So may padong karon gibili na may instruction ni sir. Pinaagi sa mong pinalanggang presidente sa classroom. Kay siya ang nag-iigang Pilipina. Say, Uy! Ulit ang 20, noy! Boni, karon mga higala no kay kami kuno ang mo-assist sa ila sa ilang pagpaglimpyo. So kana among limpyon mga higala. So karon wa mi kay bog asa mi limpyo nya di sudod na mi kanang bundok sa mga man. Ingo man si sir, babae kuno among i-assist. So di sunod ra mga babae mga higala. Wa mi kay bog langas. Uy, langasan nimo oy. Ay mga higala. Nagsunod mi kay wa mi klaro sa among padulngan ang among sa gisundan was kay klaro sila pa. 5 years ago, we lost. All of us. We lost friends. We lost family. We lost a part of ourselves. Today, we have a chance to take it all back. You know your teams, you know your missions. Get the stones, get them back. One round trip each, no mistakes, no do-overs. Most of us are going somewhere we know. That doesn't mean you should know what to expect. Be careful. Look out for each other. This is the fight of our lives. And we're gonna win. Whatever it takes. 5 years ago, we lost. All of us. We lost friends. We lost family. We lost a part of ourselves. Today we have a chance to take it all back. You know your teams, you know your missions. Get the stones, get them back. So muna to mga guys, nagsugod na mi sa mong nagsugod na mi sa mong coastal clean up ano ta may amot di may padong karon. Yota may hunas guro. Kaya taga diin man ka kuya. Lumad ko nga taga Kamutis. Pasalamat ako sa MX3 capsule. So mata to mga higala nga mga pagpanglimpyo sa hugaw nga Katilingbanon. Again, this is B-Boy Bugoy di ang mupapasok mo wag sa kasakit sa tagsatay sa inyo. Tagsatay sa inyo. Sa tagsatay sa inyo kamadugan. Daghang salamat. Please like and share. Subscribe. Daghang salamat. Bye bye.